Ang kamatayon ni Lazaro na himong okasyon aron ma-proklamar ni Kristo ang tinuod niyang pagkasiya. Matod pa niya diri, ako ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Pasabot, dili na ta mahadlok nga mamatay kay naa nay kinabuhi ug pagkabanhaw nga mao si Kristo. Lingi ay montupad na relax ra kang mamatay karon. Pangutan abay na relax ra baka kanang wa mulingi wa nay klarong pagtuo ni Kristo. Sige tagsimba pero wa ta motuo ni Kristo nga siya mao ang pagkabanhaw ug ang kinabuhi. Pasabot og mamatay ta mabanhaw og wa pa sa ta mamatay mabuhi. Dili sad ta mamatay tuo mo ana dili kinsay mo tuo ta sa kamot. Okay kayo. Unsa may resulta kon motuo ta ani? Ang unang mahitabo, di na kita mabalaka, din agita mahadlok. Kinsa ninyo dinhi ang wa nagyoy kabalaka, wa nagyoy kahadlok sa inyong kinabuhi. Ta sa kamot. Okay. So di mo mabalaka nga mabangga turong gisakyan sa inyong bana or sa inyong anak, wa na mo na'y kabalaka. Wa na mo mabalaka nga tulison tarong inyong balay. Di na mo mabalaka na. Di na mo mabalaka nga masakit mo og cancer, stage 4. Di na mo mabalaka nga ang inyong estudyante ripon sa mga adik niya patyon. Di na mo mabalaka. Di na mo mabalaka nga inikagabi sakon mo mga tulisan. Di na mo balaka na. Doko-doko dayo. Di na mo mabalaka, di na mo masuko kung makapangabit ang inyong bana. Nya mahibaw ani mo, nga nanad ay kabit. Di na mo mabalaka na. Og mingin ka, all of the above, Father. Di na jud ko mabalaka. Kay misalig na jud ko sa Ginoo. Congratulations. Pwede na ka mamatay. Di ba? Huwag mauni ang tinuod nga pagtuo. Kana bang, ang kanimanggong uban na to, tuo-tuo, mag-ampo ka nga maayo ang panglawas. Pareha ba ni Marta? Ginoo kong dinhi ka palang unta, mauni ang level sa human faith. Og dinhi ka palang unta, di gyud unta tumamatay ang akong igsoon. Nituo siya nga si Kristo gamhanan, pero kuwang siya sa pagtuo. Ingo si Jesus, mabanhaw raman ang imong igsoon. O lagi, mituo kung mabanhaw, pero unya na inig katapusang panahon. Ingo si Jesus, ako man ang pagkabanhaw. Ako ang kinabuhi. Ano maghuwat pa man kaadtong dugay? Nga ako man. Ala. Pero kita, ambot, lulo-lulo na Ginoo in taon, ayuha ang akong anak. Ayuhang akong anak na, dagang mag-text na ako, padir, tabangi in town mi padir. Wagid mi, ikagastog tambal, unya, isitiskan pang akong anak. Akong nahuna, nga nung isitiskan man, wamang gani sila tambal, ikapalit, ihuman anang sitiskan, mahal ra ba na, mu-order naman sa dag mga tambal para sa treatment o kung sa'y nakita dito sa sitiskan. Nga nung mga ayaw man kag para ipasitiskan, nga wamang gani kay ikapalit og tambal. Ayaw na lang na ipasitiskan. Di ba? Ayaw na lang na ipa-ultrasound. Wa man ganay kay para pamliti. Nya mangayo pa jud kag para ultrasound nga igumag ultrasound ana, mosunod naman sa mga tambal. Ayaw na lang, di ba? Unsa man sakto akong unahona dili. Sakto eh, gausik-usik na lang ka. Maura man gyapon, ini ka kita, uy, fractured man eh. Kinahanglan kag mga 500,000 para maskuan ni nato, maopirahan. Amingor, oh, Amerika puslanan. Hurot pang kuliktas pari o gihatag para MRI. May nalang dato, magamit pari para atong ginagmay lang na panginahanglan ba? Kanang mga gamit sa estudyante, kanang mga tambal para sa hubak, para sa
kanang kana bang mga matabang pa ba? Pero kanang di na matabang, ay lang na eh. Ano lang. Padir, magpa-dialysis ko, tabangi ko nga, para sa akong dialysis, para sa akong chemotherapy. Kung sa may ingos doktor, mabuhi pa ka o forever na na, maintenance na gina. Maintenance na pa din. Ah, ayaw na lang kung hasol-hasol lang. Huwato na lang tikag i-deliver ka din eh, kaya ako kang misahan. Oh, di ba? Ano, kay, nga nung magsigi pa man taan ng maintenance, nga pa doong raman dahi gapon kang mamatay. Mauraw ng pataya karon og sa 5 years from now. Dako pa kay tagastos 5 years. Nga matabang tato nato sa mga way balay, kanang naangwa pa'y atop ang balay, atong matagaan. Nga wap agi dialysis ba, mga himsog pa kay glawas, ikaw tiwasono naman ka, di ka na lang, kahuwat na lang. Yung kapaita sa dana, padir pasagdan ako akong kaon ng mamatay, ay di lagi ka mamatay, kay naalagi pagkabanhaw, na ay kinabuhi, di manimao din ang kinabuhi nga tinudanay. Di manimao. Ito ay pagkabanhaw o kinabuhi. Nga iksoon, unsa man din yung pagkabanhaw o kinabuhi nga gihisgutan ni Jesus. Musahay kuwang rabatas pag-ilaan eh. Unsa man eh. Sabot mo? Lingay mo ito pa. Kasabot ka, anak. Unsa ng pagkabanhaw o kinabuhi? Ang ato rabag yung nasabtan ka nang di muhunong atong ginhawa. Kanang di ta ilubong anang mentiryo, mao gina ang atong gitawag nga kinabuhi. Nga later na lang ang pagkabanhaw, kanang mubangon tagikan sa atong lubnganan. Mabaw kayo, portig yung mabawa. Nga kutob ra kita diha. Nga dahil tayo, gimilagruhan yung kong itagaan yung kong second life ni Lord, itagaan yung kong second life. Kaya na, stage 4 na biya ko karun, stage, kung anak ko, kanaganing cancer free. Na pag-abot sa unahan, mabangga bitang, buak bitang oda. Makatabang ng imong cancer free, na nabuak naman ng imong o. Kutob lang kita diha ba? Mabaw kayo. No? Gayon sa maginang pagkabanhaw o kinabuhi be, nagihisgutan ni Kristo nga ako mao kana. Sa unang pagbasa, si Moises nikuha og dugo. Dugo to sa mga turong baka, nagsimbolo to sa dugo nga tinuod nga dugo ugon sa may rason nga nung gisablik niya sa mga tao aron pagpapas sa mga sala, pagpapas sa mga sala. O karon unsa naman ning dugo nga mupapas og sala? Ang dugo ni Kristo. Wa nay laing dugo nga tinuod nga makapapas og sala, ang dugo ni Kristo. So ang tinuod ang pagkabanhaw, mao di ay ang pagwagtang sa atong sala, kay ang sala mauna ang kamatayon. We need to be resurrected. Kinahanglan tang banhaon. Lingi ay mong tupad na nakay sala. Pangutan ay na nakay sala. Oh. Inyaing na dayon, banhaonon ka. Kanang sala mo muna hinungdan gis tinuod nga kamatayon. Dili man ang sakit, dili man ang atong samad, di man ang atong mga kasakit mo hinungdas kamatayon. Ang sala, matod pa ni San Pablo, miabot ang kamatayon sa kinabuhi sa tao tungod sa sala nga gihimo ni Adan og ni Eva. Og tungod ni atong maong sala, nangamatay tang tanan. Oh, kanang nakasa, patay na na. Kanang nangabit, patay na na. Kanang nagsigig premarital sex, patay na na. Kanang nagpuyo-puyo, patay na na. Bisag unsaon pagsimba ana, bisag unsaon pagkaon ana, mga vitamins, bisag unsaon pag-exercise ana, kaya mabuhi, patay na na. Kanang sigig pamaka, patay na na. Kanang sigig dumot, patay na na. Kanang sigig pa 5-6, patay na na. Kanang mga kurap kayo, sig pangurakot, patay na na. Sigig, dumot anang iyang igsuon, gikiha pagyo, tungod lang anang kabahinanan, patay na na sila. Eh, katapusan lingi, be, ing na imong tupad, buhi pa ka? Ing na, nabuhi pa ka?
Oy, daghan kay nato nga naglakaw pero patay na. Manguan pa, masuko pag atong badlungon, manong magtipon-tipon mamo lalaki og lalaki, sala man na suko pa. Manong gatipon mamo nga murag banag asawa nga babay og babay, suko pa gyud. Nganong gatipon mamo pari og madre, suko sad. Ang pataka mamog tabi diha, nawa man mi gibuhat nga dautan. Istoryahe, sa imo palang reaksyon, klaro na, patay na ka. Kinsay gustong mabuhi ta sa kamot? Agusto gid imong mga matay. Oh, na hinulsole. Abitay mo ingon ako diri pader, blessing ini among bata. Ako nabunyagan ani, wala pa pader. Nganong inyo man pablisingan, nganong dili man pabunyagan, mo travel magod may father. Basin haron ba safety among travel. Nako unyag babangga mo ako inyong pasanginlan. Nawa mo ipikto. Dili blessing ang gikinahanglan sa inyong anak. Sakramento. Kay mo papas na siyang sala nga panulundon nga nagtapot aning bataa. Kay kundi na inyo buhaton, gipatay ninyo ang inyong anak. Kamo mo'y hinungdan nga inyong giprolong ang iyang kamatayon. Inyong gidugay-dugay ang pagwagtang anang kamatayon na nagtapot anang inyong anak. Unya pa blessing-blessingan ninyo para di mamatay ang lawas, nga gipatay naman ninyo ang kalag, wa mo'y batasan. Nakukumusta man mong duha, kinasal mo, wala pasan pa dir. Utro sa di mo nga mga patay na. Sige mong himo anang bata, unya patay na sa di mo, way kasal-kasal. Kung ano man may pader, civil naman mi. Anya, makaluwas din ang civil marriage. Ha? Makaluwas na? Dili ka mapriso. Legally speaking, luwas na ka. Spiritually speaking, patay pa ka. Patay. Oo na. Ingos Kristo, ako ang pagkabanhaw o ang kinabuhi. Unsaon man nato aron maka, kuanta, tuon ako, sunda ang akong mga pulong. Ayog sunod anang pulong sa imong silingan, kanang moingon ang utang dapat bayaran, patay ka riya. Nga naman, musangko mangin musaway, nga inig-away na ninyo, di makasala, patay ka. Ang sunda si Kristo, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Aka na, di diyo ka mamatay. Nga naman, di mangin mo magkaaway, di sa ka masuko niya. Kakuha mo? Kanang giingon sa mga tao nga way sukod sa baos, way sukod sa baos, mubaos gyud ka, patay ka diya. An eye for an eye, a tooth for a tooth, patay ka diya. Kasa man gyud ka. Pero ang gisugo ni Kristo para di kasa, kung tamparoson ang imong pikas aping, ipatamparos lang sang pikas. Kana, di gyud ka kasa, manghubag lang imong naong. Tingali, mga lobo imong ipon, pero di gyud ka kasa. Di sa to pa, di ka mamatay. Di ba? Anong tutok na mamunako? Kanang giingon sa kalibutan at tiguma ginang kwarta kay pagdato yun, pagdato, kinahanglan na yun kay stable life with house and lot and cars. Na yun kay dakong savings. Ana, aron di ka mamatay, aron secured imong life. Na patay yung kadiha kay kasagaran sa naghimo ani mga dao, mga igihan, mga burukinto, mga tigpakaaron ingnon, mga kurap, mga hangol o kwarta, mangawat pa, magsmuggling pa. Na wapa masulbad ang smuggling nato anang mga produkto magipang import kunuhay niya smuggle di ay sige sukad pa kuno. Bago pa kong nataw na nanang smuggling o corruption, hangtod karon hapit na lang kumamatay na alang gyapo na. Siging eleksyon, dagko kay taggastos eleksyon, haron kunuhay palingkuron ang mga tarong ang mga tao. Di gyapon, basta di tamusunod ni Kristo, patay kita. Nga, ang sa may sogo ni Kristo, haron di tamamatay, ingon siya, ibaligya ang tanan nimong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos. Kana di gyud ka kasaana,
buhi juga. Di man ka mahangol ana imong balay, di man ka mahangol ana imong posisyon sa katilingban nga mo'y hinungdan na dagko kay kagkwartang makuha, mo nang dili sa kamasuko o mailisan ka panahos eleksyon. Okay ra gid nimo og di nakatsugoon sa katawhan. Oy, ang uban masuko gyud. Mupatay pagani aron di lang gyud mawa sa posisyon ang iyang milking cow nga posisyon, no? Ay mong kabalaka kay pupariha ra sad ta. Naasay uban presdamo masuko sag balhinon kay ana. Makigaway og obispo ba? Ay, wa sana eh. Panagsa ramana sa una, ramana karon wala naman. Sunod naman eh. Obedience ba? Obedience. Ano? Wala siya. Muna, unsa may buhaton, aron mabuhi, musunod ta sa pulong sa Ginoo. Unsa to itubag na to sa Salmo? Unsa to? Bantay ha. Halari ang Dios og usa ka sakripisyo sa pagdaig. Kining pagdaig sa Ginoo, kining pagsunod sa Ginoo, sakripisyo biya gina. Let us sacrifice for a better cause. O di gyan ni better, it is best cause worth dying for. Unsa man ang pagsunod sa pulong sa Ginoo? Ang pagpakamatay para ni anang maong pulong. Og mauna si Martha, murisgo, muhago, magpakauaw para sa Ginoo. Muna iyang kinabuhi. Banalitan mo, ingon ko ninyo, hotdog palit atong slats. Ibaligya ng inyo mga sakyanan, kanang inyo mga cellphones, inyo mga TV, haron ipalit og slats, haron mahurot, kinsa ninyo dinhi ang mubuhat anak. Ingo siya patay sa taon na pa din ganong iamong manatuan ng slat-slat. Oh, nara na ninyo. So, ako lang i-announce ninyo ni ay ginagmay nagpakamatay. Natouch kay kustanan kay nai ni palit og slat nga manghakot ragbas sa sapa. Ning ari siya diri luspad kay naong daot kaayo. Ang iyarang trabaho, mangabkabragbas sa sapa. Pila ra may income ana? Kibaw ba magpila income ana? Kana bang para? Ibaligya ba ka ng taro-taro ba? Gamay gitaon kay nag-income. Gipangutana pag inakugpila iyang anak, walo kabuk iyang anak. Walo. Nyamora na iyang pangita. Pero sige kuno siyag tanaw sa akong misa, mo kuno na'y makapa-inspired niya, munang gitiguman ginyag maayo, hangtod nakapalit siyag usa ka slat atong pagpakan ng tawhana. So, grabe. Di nako ma-measure. Di ika-equate o pila ka millions diha nga inyong gipundo-pundo ron. Grabe. Niya, tinuod gin ba? Genuine. Mauwaw pa gani. Nga, ay, ayaw na lang, oy, ila-ila sa mong padre, ay, ayaw na lang, oy, huwag to padre. Ana, nani, gawas yun ko, pa-picture yung taon, eh. Ana, muna, as of yesterday, nahalina na taog sa atong SBF dag na slats, nahalina na taog 36,733 ka slats. Pagpaka na to, ang namalit ni ini. Hotdan ni ninyog palit, napay 39,267 slots. Pagpakamatay mo para mapalit ni niya. Mawagi na inyong tanang sala. Kanang imong kahakog, kanang imong alahas, ipamaligya ragod na tanan, niya ang halin, ipalit og slot, din adyod ka, mangigi anang imong mga alahas. Oh. Kanang imong yuta, na sige mong kinihaay tungod anang yuta, ibaligya rago na ang halin ipalit ragong slat. Nawa, di ba din ajud ka mangigi anang yuta mawa ginatanan imong sala. Kanang sige mong buruka anang imong igsuon or kanang imong igagaw tumod anang inyong mga kiha mga kaptangan iatras rago na imong kaso wan ajud kay bayranan.
ang imong ibayad igasto kada hiring ipalit ra gud nagslat daghan kay kag mahatag nga nindot sa katilingban. Piyong-piyong lang mo diha nga may naman kinako na pagka-explain. O lagi na sakripisyo niya palit labi na appeal mo aning 4-slot challenge tag 2,000 man eh upat ka slots. As of yesterday nakadawat na punta o 4-slot challenge na 1,044 kabuok. Pakpak na sad. May nala nang mamakpak ta aning mga tao nga naghalad nganhi sa simbahan kaysa magsigil lang tagpamakpak ana mga achievements nga kalibutanon. No? Ang ginuog ay atong sundon na ay nananghid nako nga usas ato mga kapilya nga magpista, pwede ra ba kunog magmatsugi ang ilang usas mga kalingawan. Na kung tubag, huna-hunaa, kung nihaom pa ba na sa atong debosyon sa patron, ikaduha, makawagtang ba na sa sala o makadugang og sala. Kana lang yun. Pwede ba mi mag-disco, Fader? Makadugang ba na sa sala o makawagtang og sala? Makadugang gani, ayaw idayon kay mga matay tadiha. Ana, Fader, mag-mistin mi. Makadugang ba na sa sala o makawagtang sa sala? O makadugang, ayaw nila nag-idayon. Kana mga tag-18 anyos, kanang tag-17, 16 years old, inyong pa swimsuit on dia sa stage, niya ang pari ibutang pagid niyo sa tubangan kay usas mga judges. Na, iglakaos pari, di katugog dali eh. Niya, nung sama na, nakadugang sa sala o nakawagtang? Niya, ang inyong mga bana, mananaw man sad na, mag-inom-inom pa dihag red horse, magtanaw anang naang mga batanon nga sige dihang paso-paso nga gagmay na lang kay tabon slawas. Nakadugang na sa ilang kabalaan o nakadugang og sala? Kamu hukom, ana. Yang ano nga to, maginang buhaton. May pa, ipalit na ninyo og slot or ipa-renovate na sa inyong kapilya nga bati na kaig naong. Nya kung nindot og naong inyong kapilya, panukuri nag mga balay diyang inyong mga members nga galisod in town pagpuyo. Diha mo paggasto, diha magtinampuhay. Atong selebrasyon sa pista, magtukod tagtagutlo kabalay sa atong mga igsuon dinhi nga way balay. Kana, pakpak ang mga anghel o ang mga santos anas langit. Kung sakto. No. Sige, manindog na ta mga banhaonon.